Dear Kuya Ricky o Ate Gina, bayog hapon kaninyong tanan diha sa paborito na bug istasyon na DXDA. Ako si Lia, Kuya Rick. Dili na ko tinuod nga pangan. Kasamtangang nagpuyo dinhi sa Pasig City. Apan tubong agusan gid ko. Og nahagit ko sa pagpadangat inig akong kaagi. Pamasin nga kini makahatag og pagtulon adto sa uban. Abi nimo Kuya Rick, bunga ko sa kabus ka pamilya. Aga kong gidikanan, aga kong amahan o silamang kabaguoma, og nanaupa, gubikan kay wa mabi kagalingon giyuta. Samtag aga kong inahan, wa po'y trabaho. Tabang-tabang lang sa akong amahan ngadtos uma, kaysa dili pa ginambog kuya. Pitumi kabagmagsuon, og ako, aga ikaduha. Abi nimo kuya gustohon man ako nga makabaton og masanag nga kaugmaon. Apan dili gid mahitabo gumikan kay bisan gani sa pagpaeskwela sa kumang gidikanan. Pagpaeskwela sa ako maguwang sa high school, wa na nila makaya. Nga maupoy rason nga napadpad ko dinhis kaulohang Manila. Gadi akaron partikular sa Pasig City nagpuyo. Aron nga masabtan kuya, sugdon ko sa sinugdanan, aga tanan. Hindi na lang ko mapadayon nag-eskwela pa. Kay, tabang-tabang na lang ko ninyo. Sa uma, lisod man pud kaayo ta karon. Ay, di ba anak? Lia, naunsa ka ba? Grade 5 ka pa. Ganugod nga. Nagka-istorya ka man, anak. Ganugod nga nakahukom ka man, anak. Pa, nakita man gid na ako nga. Naglisod ka ayaw mo ni mama. Umiha, kung muundang ko, makatabang man po ko ninyo. Makatabang ko gunaguna diha sa atong umahan. Pastila di mo, Lia, oy. Dili mi gusto nga. Magdako ka nga. Walay na human. Sige lang God, balik-kamot mi. Balik-kamot mi nga, makapadayon ka sa pagtuon. Daghay mga pamaagi, anak. Madag ha, ayaw intawag buhata ang pag-undag sa pag-eskwela. Kuya Rick, dili gid gusto aga ko nga amahan. Bisa daga ko nga inahan. Dili gusto nga muundang ko sa kong pag-eskwela. Pero, bisan og supak sila. Apan ako yung gihapon gihimo aga kong plano. Kung wa na gyud eskwela pa. Kaya usa pa. Nawala na po ko gana. Kaya walay baon. Dili sama sa kubaga classmate kari adto. Nga panahon sa ting recess. Doon na ikapalit. Apan ako Kuya Rick. Pakilid lang in taon. Wa na gyud nahimo aga kong mga gidikanan. Ila naging nadawat. Nga di naging ko eskwela. Hangtod kami abot pa aga laing tuig Kuya Rick. Og usa sa kong mga higala nga usa ka mahuyang. Dihang ako nga gikakita. Ingon ini aga nahitabo Kuya Rick. Hoy, day. Oy, dalaga naman di ka, oy. oh, medyo. O niya, kung sabay trabaho ni Boron. Ay, nitabang lang ko sa uma, sa bukid. Usahay, malabada ko sa mga silingan ragod nato din. Pastilan, ibo day, oy. Sayang kaayo. Bata ka pa. Ay, trabaho, oy. Gani, karug sulod si Mana. Huwag tikog Manila. Tinuot ka, day? Oo, ubata. Lagay trabaho dito, day, oy. Sure ka nga makatrabaho ko dito? Makatrabaho lagi ka, bahalag katabang, ragod. Oh, oo, masugot na ko katabang kay wala man po ko'y grado. Ay, lagi. Sige, day. Ako pa, sangiran si Papa o si Mama. Sige. Basta, ha? Uman yun ta. Sanghit ko ninyo pa nga manarbaho ko. Unsa? Manarbaho?
pa, kaya ron, makatabang ko ninyo. Anak, gano baga, naana mo po ka ni anak mo ga, hukom, gamo palayo na po na mo. Pa, naay magdalanan ko pa, dito sa Manila. Manila pag yun. O, lagi pa. O, makaato na ko dito pohon pa. Di, kumusugot Lia. Papa, uy, masabay akong buhaton din pa. Magsige lang kog guna ng bukid, ha? Magsige lang kog talaman ng balanghoy o kamote di, ha? Manglabada. Naon sa baka. Mas maayon bisag unsa pa kalisod sa pamilya, basta naatang tanan, okay na kaayo na. Papa, uy, basta ba? Tugutan na lang yun ko ninyo nga. Muban ko. Kay, aron pag makatabang ko ninyo, kung tiganay ko ninyo tugtad na, bahala mo. Ay, pagka matinunmanon, gani mong bataag. Ug tiganay mo musugot na ko, nga mulakaw ko, manarbaho ko. Mulayas ko din eh. Paghilom diha. Gaya-ya ka lang bataag ka ay. Pananggit sa imong inahan. Mura kag si kinsa ko mo istorya. Ay, happy man ako sa'yo ng trabaho din sa Manila. Ay, kadagan, lapunon. Napay, buwak dito nga, bubuanan. Ay, gimingaw naman noong ko nila papag ni mama, uy. Kumusta na ka sila karon? Ay, Leia, huwa ka pa unta magtuman. Ay, dili unta ka bati o ingani kakapoy sa imong lawas. Ah, bahala na lang. Ang importante, doon ako'y trabaho. O doon ako'y kwarta nga mapadala nila dito ni mama at papa. Uy, ni ana si kuya. Ah, Lia. Ay, kuya. Wa ka pa ba nahuman diha sa imong gilabhan? Wala pa kuya. Dagan ba yakin akong gilaban kuya ay. Ah, sige. Basta paghubanin mo diha. Magikay na kayo niya. Muabot mo to sa ate ni mo. Oh, sige kuya. Dalion ako ng paghuman kuya. Ah, sige. Sige, diha ka na. Ay, nakapalit na ko karni. Nang sa badain din hino. Ingon siyudad nindot pero ay, kahugaw pa din sa palengke din sa Manila. Uy. Kabaho, manapong ko sa kong nawi. Ay, magdali ko. Bay pa ko mga lamas. Ikaw ba? Di ka ba magtanaw sa imong yagian? Sorry, miss. Pasensya na ha. Nagdali bago ko. Karoon po kita libod diri. Ha? Nga no? Pwede ba baka ilati ka? Kasi pagani mo. Ako si Leia. Ikaw? Just call me Romeo. Oga. Usa ko sa anak sa tag-iya adag gastol diha sa unahan. Adag isdaan diha. Mauba? Ay, sorry kaayo ha. Romeo. Nice meeting you, Lia. Pwede bang mangayo kong number ni mo? Ha? Ay, wala pa ko'y cellphone. Anyway, address na lang. Kung okay na ni mo. Okay. Sige. Bauning address ni mo. Sige. Salamat kaayo. Basig doon ay higayon. Basig ay makasuroy ko na sa inyo. Sige, ikaw. Kuya Rick. Diyan itong higayon na. Murabag, gituyo sa kahigayonan. Gaanga lalaki, gana kabangga na ako. Ang lalaki ko yan gipangandoy na akong hitsura, gabahimo na akong hinigugma. Kubikan kay gwapo si Romeo. Taas, puti, o dako, Kuya Rick. Wala ka na in love ngayon ko nga ni Romeo, Kuya Rick. Ilabi na niya ito magahigayon. Nga iyang ging gitinood, nga musuroy siya nga ito sa kong gitrabahoan.
O ga may nalanggani kay buutan kayo ako mag-aamo. Gitugutan raga. Makigistorya ko ganto niya. Ngadto si gawas. Paglabay sa pila ka bulan. Nahimo gyud kami ni Romeo. Ako yung gidawat ang iyang gitanyag gagugma ganin ako. Og paglabay sa pila ka bulan sa among relasyon. Igo ni ini kuya. Aga nahitabo. Lia, salamat kaayo. Abi na kog dili ka mo sipot sa ato nga sabot ka magkita. Romeo, nga namang dili. Di ba uyab ta? Sa may kapuslanan kung mag-uyab ta kung di ko makikita nimo. Bitaw. Video, da kasi nati magugkog mga babae nga. Nahimo na kong uyab. Pero once ka makikita ko, dili mo sipot. Ambot o gano. Kanlo ka ba yung dagway? Dili, uy. Kagwapo ni mo. Unya, kadlo kan? Okay na ba ni mo? Manglakaw tabi sa gasa. Ha? Oh, sige. Total day off ni mo karon, di ba? Oo, Romeo. Di off na ko. Usa pa. Nagsangit na ko daan sa kong amo. Kuya niya itong mga panahon na. Gumikan lagi usap nga to sa pagbati o pagbati na ko nga to ni Romeo. Gida ko niya sa bisad asang lugar. Og hangtod gabi abot gid mi. Gadto sa lugar nga giingon nilang lawak nga usaray bintana. Og amo yung nahimo agbutang Kuya Rick. Gadili angay himoon sa dili pa magtiayon. Nagkalig-on man nagabog relasyon human nga doon na nahitabo na mo. Gani nasundan pa agbaoga hitabo. Hangtod kami abot sa punto. Ganihang nagkaistoryahay. Igo di ini kuya. Aga dadangatan na. Romeo. Lia, I miss you. Romeo. Na ako'y isulti ni mo. Unsa man na? Gano ba ha? Mula ba laom kayo nag-imog? Gihuna-huna. Mula ba serious kay ka? Romeo, doon na tayo problema. Unsa? Problema gud. Wa mo ko'y ibuhat ka. Dautan mo, di ba? Gano ba ka problema magud ta? Romeo, ang atong problema ang ato ang gibuhat. Tungod kay mabdos ko, Romeo. Unsa? Mabdos ka? Mao na, Romeo. Huwag nahadlo ko sa akong sitwasyon karon. Romeo, nabalaka ko ini. Lia, sorry. Pasensya na, abi ko dili magbunga gatong himo. Lia, dili pwede ka panubagan ako ng ibang kimabdos. Nga naman. Unsa may problema, Romeo? Doon na ba kailangan hinigugmang gawas na ko? Dili lang kay hinigugma. Usa ko ka dakong minyo. Unsa? Amot mo ipasabot nga menyo ka? O, Lia, Apan nga naman. sorry. Ano ka man magsultin ako nga ikaw di hayo sa kaminyo. Gumikan ka nakagusto ko ni mo. Ug wa na laing pagrason. Gusto ti ka. Mao gagi panguyaban ti ka. Apan sa imong gibuhat, nangilad ka na ako, Romeo. Unsaon naman ining nahitabo na ako karon? Sige lang. Musuporta na ko ni mo. Basta ay lang nag-iban ha. Ilabi na sa akong pamilya. Romeo, Please. nabalaka ko. Ngano ba po? Ngano ba nga napakaulitaw ka man nga usa ka man dahi kadako nga minyo? Sorry, Lia. Huwa ka man magsulti na ako sa tinuod. Sorry, Lia, pero nahitabo ng tanan. Basta usari akong ikaigo di mo. Suportahan ta ka. Financially, adagi mo kimabdas. Basta ayaw lang.
isulti nga to sa akong pamilya. Tumikan kay dili ko gusto nga mabungkag ang akong pamilya. Kuya, ito mga panahon na igo na lang ko sa pagpatulo sa akong magaluha. Ito mga panahon na wagin ko nahimo, dihawa ko sa akong trabaho. Dihaga ni abot na o pito ka bulan ng akong tiyan. Huwag mi pauli. Dinhi sa San Francisco. Kuya Rex sa ako ga pagpauli. Igo di ini. Aga, dahit abo. Oh. Pa. Lia. Pa. Daot sa... Ganong mabdos ka? Oo pa. Sorry pa. Nagkasala ko ninyo. Niuli ka diri nga doon na kay bit-bit ka problema. Pa. Sorry pa. Paselo ako. Mauna na ang bunga sa imong pagkabatinumanon. Kung naminaw ka pa sa ako giingon nga, ayaw naglakaw. Talawa na ron. Unsaon na balang na? Pa. Ginsa ang amahan, ana. Pa. Minyo ang amahan ini pa. Iya kong giilan. Wala siya mo taon na. Masulti na ako nga. Dako dahil siyang minyo. Ay, sa muka ni mo bataa ka, oy. Pa. Padayon na ako pa. Gadugang-dugang na ka sa problema. Pa, nasayad ko pa. Pero nagbasol na ko sa akong ibuhat ninyo pa. Ambote mo, dili magkatabang ka na imong pagbasol. Pa. O, Bahala kasi mo kinabuhi. Painan pa, please pa. Pasalo ako. Pa, nagbasol na ko pa. At tuwagin mong inahan. Okay, Kapoy pag-istorya. pa. Diha ka na. Pa! Kuya, ako gidawat. Ang grabing pangasaba sa kong amahan. Igod man, aga laparo sa akong amahan kadin ako. Kung naminaw pa ko. Pero naan naman gid ang tanan. May dalagani kay akong inahan. Naa kanunay ga nadalipod ako. Tinuod yun kapanahon sa problema. Anaa kanunay ang inahan. Nga imong masandigan. Boto kuya, kapila ra may istorya, ako yung gihimugso ang bata. Usa ka batag lalaki. Kuya sa sinugdanan, naapa kanunay ang suporta ni Romeo. Pero pag abot sa pila ka bulan, dahanaw na. Mauto ga ako na lang ginawa. Ga ako naging kapalaran katong bawgit mo. Nakadesisyon ko, gamulang yaw na po aron sa pagpanarbaho. Pag sa akong pagpananghid nga to sa kumaga ginikanan, igod ini, aga na hitabo. Pa. Oh. Mananghid unta ko ninyo pa. Mananghid? Asa ka naman po? Pa, manarbaho ko balik sa Manila pa tungod kay doon na ko'y dakong obligasyon. Manila, gyud? Wa ka pa matagam, Lia? Dito ka? Ni Adto, tungod anang... Di Adto ka? O di pag uli ni mo, dunay dang nga trophy. Dunay sold ka na imong tiyan. Unya karon mo balik pa sa Manila. Pa, ipasalig na ko nimo pa. Nga di na tumausap. Og usa pa, ang akong pag-adto aron ko makatabang ninyo. Labi na kay nakita na ko ang inyong kanunay ni mama nga pagsuporta sa kong anak. Gusto ko mo tabang ninyo pa. I-promise na ko pa nga dili na lagi tumausap. Pa, ay, gibasulan na ako pa ang hitabo na ako. O diha, nagtuo ba ka nga sa imong paglakaw? Okay na ng imong anak dire. Kag imong mga manghon, nag-eskwela ba yan anak? Ang imong inahan, ako pong katabang sa uma. Kisa may motiman sa imong anak. Si mama na lang pa. Ay, ambot din nyo, oy. Kamoy pagsabot sa imong inahan. Papa, sige na good pa. Di na lagi pa mausap ang imong gikahadlukan. Magbatgo na gid ko pa, promise. Nakakaon gid kog leksyon sa hitabo na ako. Ay, maubag ka ha. Na sige,
Pananghid ka to sa imong inahan. Sige dayon pa. Kay sugot si mama. Sunod si mana pa. Mubalik dayon ko sa Manila. Misugot gihapon na akong maginikanan nga mubalik ko pag-usap. Sa lugar ga akong gigikanan, diin nako nakuha. Kantong mauga, akong gihimugsa. Sabi ni mo, kuya, gawa sa saad nako ngadto sa akong mga ginikanan nga dili na mausab pa ang nahitabo nako. Mismo sa akong kagalingon, yan naad yun po ko. Gakinahanglan, magbantay na ko sa sunod. Wala nga pag-abot na po na ko sa Manila. Laing amo na usab. Akong napadulgan. Apan sama ra gyapon nga trabaho. Pagpamlimpyo sa panimay. Pagpamisbis sa bulan. Pagluto. Ug uban pa. O gausa ka adlaw ni anak kuya samtang tuwa ko sud sa compound. Sa parimay, sa kong amo, kaya nabisbis ko ga bulak. Igudi ini kuya, aga nahitabo. Ay, hapit na gid ko mo magpamisbis. Ikaw man ini magluto na dayan ko. Kay masig mapot na akong amo. Ay. Miss? Karon pa kita di ba bag-o ka diri di ba? Oh, Lahi na po dai ang katabang nilang Sir Edwin. Bago lang ko din katabang ko nila ni Sir Edwin. By the way, ako si Joey. Ikaw? Joey? Ako si Leia. Nice meeting you. Og higala na ta ha. Naara nga mo nasunahan. Sige. Basig ka doon na kay panahon. Basig ganahan ka nga. Bagawas. Ay, dili na, oy. Kay, istigto kay kong amo. Kabuotan na ni nila Sir Edwin. Di ba na, kadaganay mga katabang diri nga akong gikaila. Buotan na silang amo. Pero bago pa ko din Dili sa ako maglaglaang. Kay, lisod na. Anyway, basta ha. Kung ganahan ka ba, tawagan lang ko kay mag-uban ta. O baka gusto ka musuroy dito sa Manila Zoo. Aron mo tanaw ato nga. Baga, kahayupan dito. Ubananti ka. Sige, uy, salamat na lang ha. Arin ako. Asa man di ka nga naamang kasod sa compound. Musulot na ko sa balay kay magluto na ko, uy. Sige, salamat Lia. O nice meeting you. Kuya Rick, dito baga panahon na, abi ko baga mulabay lang si Joey sa akong kinabuhi. Pero gubikan kay ni adto lagi higayon. Nakapalit na bagong cellphone. O niya, nakapangayo yung number si Joey nga dinako. So dito nagsugod ang among pagtinik sanay. Doon ay mga higayon nga, mutawag siya nako. Giganahan na lang po ko, Kuya Rick, ilabi na sa higayon nga mingaon ko sa akong anak. Naakanunan si Joey nga nagpakatawan ako. Abi ni mo, Kuya, inahinay. Inahinay ka nagkasuod ming Joey, hangtod ka. Miabot yun ang higayon. Nga murabag na hulog na kuganto niya. Gumikan kay doon ay magapanahon. Nga di na gani makatawag o makatext sa Joey. Ako na pagitaon. Ako na mismo ang mo-text ganito niya o gamutawag na. Hangtod gausa kay gayon ni Ana. Dihaga nagka-istorya niya. Igo ni ini Kuya Rick. Aga nahitabo. Lia. Ay, Joey. Kanindot sa bulan, no? Hayag kayong bulan. Bitaw ay. Huwag na pagay mga stars. Daghan kay mga bituon, no? Wala ka bantay ba ka ng bulan? Doon ay mga bituon nga nagpaduol. Matod pa sa kong lolo. Nga kung ingon ko ni anak, nga doon ay bituon nga nagpaduol gid sa bulan, maukunay nindot niya, manguyab ka sa usa ka babae.
Tuo ba ka na? Mutuo sa ka na, Joey. Mabuto na nabati na ako sa mga katiguangan. Dito sa mong dapit, mo na akong nabatian nga. Maayo ko na ipangulitaw. Bitaw, Bitaw ay, nagisgot mo kita, anak. So, siguro panahon na para ibog basayran mo. Dugay na kung nakagusto ni mo. ha? Ikaw ang nakagusto ka na ko, Joey. Kay gano, dili ka ba katoo? Kitsa ko'y lalaki nga dili makagusto ni mo. Guwapa ka. Buutan. Halos naanan ni mo ang tanan. Tanan nga kinaiya sa babae, hindi pangita sa lalaki. Joey, kanang imong giingon. Nanay nagsulti na ko, ana, pero ang tanan bakak. Iyara ko gibayaan. Kung kinsa man tong laki ha, dako siyang sayop. Gumikan kay tinuod ang tanan akong giingon ni mo. Nagkagusto ko ni mo. Joey, So please, wa kagay kong kapag tsansa. kahibaw kong kinsa Kagay ko. kong tsansa. Oh, kung na imong gusto, Joey. Sibot mo ipasabot. Paminawa kay sisayanta ka. Sige. Unsa ba kina istorya sa ibang kinabuhi? Joey, doon ako'y anak. Ug laktot ng pagka-istorya ang akong papanarbaho din sa Manila. Tungod sa akong anak. Tungod kay napaangkan ko sa lalaki nga. Umuwi batasan. Giilat ko, gitunto. Mao nga, mangutanan ko nimo. Karon nga nasayit ka na. Nga doon ako'y anak ug usa ako ka babae nga disgrasyada. Madawat ka ko nimo, Joey. Mupadayon ka pakha sa imong gumangan hinako. Ang tinuod kag gugma. Dili mo tan-aw kung unsa. Aga kaagi sa usa ka babae o lalaki nga iya ga gigugma. Dili mo tan-aw kung unsa ang mga kagahapon. Kung dili ang iyang tan-awon kanunay mao ang karon. Dahil gugma ko nimo. Ug bisan unsa pa imong mga kagahapon, andam na kong dawaton. Joey, Bisag doon na kapay anak, andam ko nga mga mahansi mo ganan. Asa man ko na ning imong anak. Tuwa sa ba? Tuwa sa San Francisco. Tuwa sa Mindanao. Og tinuod ka sa imong gisulti nga. Nagagusto og na kaangay ka na ako, Joey. Unsa may angin ako buhaton aron nga motuo ka na ako. Muluhod ko sa imong atubangan. Ayaw na, Joey. Og Please. nakagusto man pag kunimo. Mao ba? So, unsa pa may atong gihulat? Unsa man, gidawat mo na ba akong gugma? Yes, Joey. Gidawat na ako ang imong gugmang gitanyak ni mo nga rin ako. Yes. Yes. Thank you, Leah. I love you. I love you too, Joey. Huwag di ka magmahay sa imong nga desisyon nga dawato na akong gugma. Salamat kaayo, Joey, ug manghinaot ko nga. Lahi ka sa uban na kong gihigugma. I love you. Mauto gapila na may istorya. Pag-abot sa unom ka bulan sa ambog nga relasyon, nakahukom mi nga mag-live-in. Ug hangtod kami abot gyud ang higayon, Kuya Rick. Nga sa among paghigugmaan, nagbunga na usap, nagbabdos dayon ko sa amog panagtipon. Leah! Joey, Oh, asa ka man? Ayaw pagsigig. Ayaw kayo pagpahago. Kaya nasayod ka na. Basta Joey. kaya maapiktuhan ng atong anak. exercise lang po, Joey. Uy, laay pa kayo din sa bahay. Amo Uy. sila mama magpapa. Naa dito ay sa kusina. Oh. Kadagan ba sa imong da? Na baga prutas daw niya. Nagipalit na tagag vitamins. Aron nga, bugawas sa gatong anak himsok. Salamat kaayo, Joey, ha. Kaswerte ka din ng bataan na ay
Kay nakaangkon og amahan nga buutan. I love you. I love you too. Ay, musipa na ba din? Musipa na ba din na si baby siya? Sa Oo. ibang yan. Dalawa ay. Pila na lang kabulan. Mugawas na siya. Basta, pagawas ni baby, ato siyang tagbawon, atong ihatag ang tanan niya pagidahanglan. Kuya, ni ato baga panahon na nakaingon ko nga, sakto na gid ko sa akong desisyon. Nga, sugton si Joey, o himuon akong bana. Gari, Kuya Rick, doon baga panahon nga, iya kong isuroy sa mga dagkong mall. Kaya nga ako yung gihimugso, ako na namog anak. Usa ka ba, maanyag ka babae, o liwat ka ayo. Ngadto ni Joey, aga pamanin. Kaputiot ko ya, doble ka kalipay ang among gibate. Huwag pilara ba istorya, kay paspasero man po lagi si Joey. Nasundan ginayon. Pag-abot sa usa ka tuig sa abog kamagwangang anak, nasundan na po og lalaki. Hangtod Kuya Rick, yan nahimo yung tulo. Laiga lalaki na usab ang akong gihibugso. Og tulo na gyud ang among anak dito baga panahon na. Leah! Ah, Joey. Leah! Nahubog ka. Kadugay ba ni mo ablihan? Multahan daw. Kitsa ka. Ha? Naunsa ka. Naunsa ka, Joey. Huwag ka na kailan na ako. Naunsa naman tao ni tawahan na. Ano ba? Kinsa man ko sa imong pananaw ha? Ako si Leah, uy. Iyong asawa. Susot ta. Meron ta. Matulog na ko ay. Tulog ka na. Naunsa ka naman. Sige ka naman nagkahubog. Pastilan. Imbis kay daghan na itong anak, Joey. Tulo na kabuok. Ni ano naong ka nagsuod ka na imbis yung inom-inom. Kalakot ni tawhan ka. Uy, ugma ka lang sa buntag. Magtiwas kita ugma sa buntag. Kay puslan man. Ay, natuog naman na yung tinto. Ay, wa naman na naminaw sa kong giserte. Ay, ang bahot ni mo. Kuya Rick, nasyat gid ko ngadto sa kong bana. Gubikan kay pinag o naghigayon kadto ganito mo. Nga labihan kahubog sa kong bana nga mipauli gikan sa trabaho. Hinoon Kuya Rick, okay ra pon. Kay bisan og bisag unsa diya kahubog. Matog raman sa pag-uli. Mo nagaigo na po ko si pagyaw-yaw kay tulugan man dayon ko. Leah. Joey, sa'yo lagi ka na uli. Nga no ba? Nga nung nanghupaw ka man. Wala ko'y trabaho. Ha? Wa na kay trabaho? Nga no man, sa may hitabo Usa ko sa magagili off. Nagbawas og trabahante ang kumpanya gubikan kay nagkahinay bayaron. Gubikan na ni pandemic. Gumikan ini virus. Joey, saan naman lang nato ini karon? Wa na kay trabaho. Tulo na ang atong anak kinahanglan nga. Mangita tagtrabaho, Joey. Kalisod ini, uy. Sige lang. Magita lang kong trabaho. Ay lang kabala ka. Magkakita lagi kong trabaho. Joey, sa may atong buhaton. Sige lang, doon na pumahi. Gamay nga pondo diya ba? Samtang mangita kong trabaho. Ato na gamiton. Naapa, Joey, pero sure gid ko nga dili ni mo dugay. Di masab kayo dako ning atong hipusan dire.
kuya, gibati gid mig kabalaka ni adto gigayon. Sa una pagid nga pagbuto ni inig pandemya. Nawad-an gidayog trabaho. Si Joey nga akong bana. Mao to kuya, gawalay adlaw. Gawa mo lang kawag akong bana aron sa pagpangitag trabaho. Pero batiga ako kay kada uli. Pula-pula magdagway, di baho mag-ilimnog magkahubog. Pero way trabaho nakita ko yari. O mas milala pag yun. Ibikan kay usa kagabi ini anak, nagbipauli ag ako ga banag si Joey. Igo di ini ag tabo. Lea! Lea! Joey! Ay, Hubog ka naman usap. ay. Masod ko. Ay, Pastilan mo. Nya, kumusta man? Nakagi ka na bang trabaho, Joey? ambot. Way trabaho. Say ambot. Buti magpasabot nga wa ka nang itagtrabaho. Way trabaho. Daga ko gi-applyan pero di sila maguhag tramante. Unya, Sabo ka ani oy. uli ka din nga hubog man lang ka. Ngano ba? Diin ka magkwenta ng ginom-inom ni mo. Asa. Bugutana ka pa. Baka nagot. Baka na. Tanaw, nagtuo ko pa kung nakaagi kag trabaho. Nagtuo ko nga dugay ka makauli tungod kay sa imong pagpang-apply pero dito ka ra na sangit sa imong mga barkada, Joey. Sige, yaw. Matulog ko. Matulog na ko. Joey, paminawa usa ko. Matulog na ko. Diya ka na. Hindi nga. Ay, wala naman tayo katas. Lia, unsa man na bata? Sige maghilak. Joey, wala yung katas ang bata. Unsa? Maon na lang ni. Gilapsan nag-anan ako ni pagtimpla kay Aaron. Mapuno ng isa ka piperon. Joey, wa na pa tayo pugas. Nga luwago nun yung panihapon. Paita ni kayong tanga, oy. Sa muka gina ni virus. Sige. Joey, Musulay kong pangutang. pangutang Joey. Bahala na og. Wa tayo sudaan basta kay bugas o gatas. Para sa tuang mga anak. Bahala na og. Gatas lang o bugas imong buta. Sige. Sige. Musulay kong pangutang ito ilang kong paano. Basta kung makabalik dayon ka. Balik dayon kay. Basin buto mo ning atong anak. Ngita ni gatas. Sige. Wato na ko. Sige.
namin nanawag. Wala man nakapunbok sa kong cellphone. Tubagon ako ni. Hello? Kinsa ni palihog? Hello? Ah, Anak, Lia. Pa? Lia. Daon sa ka na ba? O ikaw, wa ka naman magpatipahon amo. Kumusta ka naman? Pa? Okay lang ko pa. Ikaw pa, kumusta naman mo diha? Pa, gimingaw na kaayo ko ninyo. Anak, abi ko bag, mauli ka na. Pa, Musuporta ka sa ibog anak, musuporta ka na mo. pa, Pero ano ga, wa ka naman nakahinumdum na mo. pa, sorry kayo pa. Naminyo na ko diri pa. Lisod ako ang kahimtang pa. Anak, bisan kami, naglisod. Pa, Kay dinhi, labi na nako ga, idara na. Bawalan sa pagawas-gawas tungod na ni pandemic. pa, gusto unta ko muli diha pa. Kay gimingaw na ko ninyo. Gimingaw na po ko sa akong mga igsuonog sa akong anak pa. Pero, kung saan man hitabo karon pa nga di man gid pwede ta makabisita diha. Anak, apo na lang si Ginoo ga, unta mauha na ni COVID. Kaya bisan kami gimingaw na bini mo, ug wa gid mi ikasuporta nimo. Pa, sorry Pasensya na. Pa, sorry kayo pa nga. Nga wagit ko magatuman sa atong sabot pa nga. Binulan nga magpadaha tungkol kay. Lisod akong kahintang diri pa. Okay na anak, ang importante nga, pabilin ka mo ga, buhi ga. Doon na ba ko'y mag-aapo na diha? Bay gani, kaya ako mga ginikanan. Nakahinumdum paghihapon ako.